Mauto ni suro na sa tadres bukirang barangay sa Cebu no. Nya nindot kayo kay ganahan na kita mo tanaw og sunset. Nya diri akong gipalupad na sakto ra gid na kanang pina-reveal ang style ba sa drone nya. Kusog ang hangin ani ha. Imagine na pero kusgan man natong drone, fighter kayo. Mo nang nindot pod kayo pagka hinay na forward ana siya. Nya ato sang giatras balik diri so makita sa nimo nga naa sa dire ang Temple of Lea ug ang tops sa drone shot nya mao na to ngit naman ko uli na lang ta nya ipaargi na ko diri sa budlaan akong drone nya nakita na yung mga bukid sa Cebu nya mo na nindot kayo pahak-pahak na tungod man ni sa kanang kuan good wala na kay mo hold ba nay pahak ng bukid nya mo na to sakto na man kay sa adlaw ipa-reveal na sa dakong Cebu City wa na nindot kinang Cebu pareha ra nig view na mo makita dito stops pero pina drone effect lang niya ko ang style niya moto lingaw na kay ko sa kong drone padlupad lang dire muna kamo summer naman pangita na mag drone niya natay bligya dire okay